Ati takataka. Ang takataka. Wang. Wa ko'y labot ninyo magparis-paris mo dira. Mamatay ra gihapon mo. Agaray. Okay, maayong buntag ninjong tanan for today's video. Mani ko yung kata pa doon karon for today's video kay kisog mo datong maguwang nga palutuon daw tag sudan. So of course, manguha tag kahoy, of course, humana kong laba na guys for today's video. And of course, nagpasalamat sa Ginoo guys sa provide ang taog kahoy nga kawayan. And of course, nagpasalamat ta sa tuang mother sa unang panahon kay kitam ng tag kawayan. And of course, karon giprovide ang tag kawayan na atay makahoy og masugnod. And of course, lipay ko na guys kay of course kinamatay kahoy na ta sa layo magkuha og kahoy and of course makaluto ta og lami ta karog sudan. Merry Christmas ay agaray joke lang. So dapat na jud guys magtanom-tanom po sa tong panimalay dai pod. So sakto jud pod atong mga ginikanan sa una nga magtanom-tanom. So for this video dai pod and of course dapat daw mga child karon nga panahon na dapat magtanom-tanom taon kay para pod na atay ma-favorite to each other. Huy. Nagpasalamat tos Ginoo kasi of course na ata sa mood for today's video kung wapas mood bot og mga hoy. So karang video ha guys of course nalipay ko kaayo karon mo kuno guys og mga kaon kog manok karon pang tuig nga mga kaon ay char lang bitaw uy. Taka. Anin dapita gipasinginanan ko na bad mood ko kay nangawat daw kog kahoy pero sa tunod lang murag nangawat jud ay kay nagamalisod man. Agaray. So dapat kung di ka mangawat, dapat di mo ibundak ang kahoy. Unja, paguman ay of course, ang gipasuya ninyo ang ato ang chicken karon with, of course, mag fried rice taron. Hi, fried rice. Taron sudan ang ato ang pagluto. And of course, maghaling ta karon kay alangan man ta maghaling guys. Lain pa sa puntag maggasol-gasol tawat tay gasol nga pobre man punta. Of course, magamit tag kuan kabayan kadit na mga dato. And of course, ang atong gamit ana, and of course, dakong anda, tawag na krodo kay of course kay bawal ta mag plastic karon or maguma because the earth will be damaging. Huy. Please ako nag-awhag sa mga tao o sa mga bata nga maghaling og kanang mga burning fossil fuels. Please stop that because the ozone layer will be buslot. Huy. So the fire will be the higher of course. And now of course natay umay din dapit tagas keteng ani naman pod. Of course nagpasalamat ko sa Ginoo guys kay bisan mamibasak kitagaan naman ni grasya sa Ginoo. And now may ate naghayay sa nilabhan kay of course buutan man of course ako na magluto guys na realize mo naman day ko made di ay char lang. Mahal na siyang bayad guys, taga-adlaw 5,000 of course. And of course, na nga ito ang fried chicken. Ato na siyang i-fried chicken, dili fried rice, okay? Linda Pita, nag-ask ko ang sister kung unsaon dili unsa isagol. So, haya kay crispy fry kay na-advertise sa ato ang vlog for today's video. Char lang. Ug maura to ang pintak nunay. Bye-bye!